Ang Ginoo mana kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni Mateo. Unya, gipasakay ni Jesus ang mga tinun-an sa sakayan ug gipauna niya ngadto sa tabok sa lanaw ug iyang gipalakaw ang mga tawo. Tapos niya palakta ang mga tawo, mitungas siya nga naginusara sa usa ka bungtod aron pag-ampo. Ug sa pagkagabi na, si Jesus naginusara didto. Niadtong tungura ang sakayan didto na sa lawod, gikuso-kuso sa mga balod kay ang hangin sungsungon man. Sa may mga alas 3 kadlawon, si Jesus miadto kanila ug naglakaw sa tubig. Sa pagkakita sa mga tinun-an kaniya nga naglakaw sa tubig, nanghadlok sila pag-ayo. Ana ay multo, mingon sila, ug nanyagit sila sa kalisang. Si Jesus mingon kanila, ayaw kamo kahadlok, ako kini. Unya si Pedro mingon, Ginoo, kung ikaw kana, palakta ako sa tubig nganha kanimo. Dali nga ri, mitubag si Jesus. Busa, mikawa si Pedro sa sakayan, ug milakaw sa tubig ngadto kang Jesus. Apan sa pagkamatikod niya sa hangin, nahadlok siya ug misugod pagkaunlod. Ginoo, luwasa ako, misinggit siya. Diha-diha, gidawat siya ni Jesus ug gibirah ug mingon si Jesus kaniya, pagkadyutay sa imong pagtuo. Nganong nagduha-duha ka man? Ug nanakay silang duha sa sakayan, ug milurang ang hangin. Ang mga tinun-an nga didto sa sakayan, misimba kang Jesus ug mingon, ikaw gayud ang anak sa Dios. Mitabok sila sa lanaw ug midunggo sa Hinisaret. Ug si Jesus nailahan sa mga tawo. Busa, gipakuha nila ang mga masakiton sa kasikbit nga kayutaan ug ilang gidala ngadto kang Jesus. Mihangyo sila kaniya nga pahikapon ang mga masakiton bisan na lang sa sidsid sa iyang biste. Ug ang tanan nga nagkahikap niini nangaayo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga kaigsunan ko diyan ni Kristo, maayong hapon kaninyong tanan. Mausab sa mga kaigsunan nga naa sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay, mitambong nini atong santos nga misa via live stream. Maayong hapon. Mga igsuon, adunay usa ka istorya kabahin sa usa ka obispo ug usa ka pari. Ingon ang usa ka pari sa usa ka obispo, Bishop, wa ka mabalaka nga daghang kayo ang ni kritik nimo sa newspaper ug sa mga radyo. Sa newspaper gisaway ka og maayo. Ingon ang mga obispo, ayaw basag newspaper para di ka mabalaka. Kay ako di magumbasag newspaper. Wa ka mabalaka, Bishop, nga naay magsigi og pangdaot nimo sa radyo. Ayaw pagpaminaw og radyo, kay ako di man pud kuminaw og radyo. Ang obispo bisan pa man og daghan og mga bati nga gipangsulti batok niya, malinawon gihapon kayo, malipayon gihapon kayo sa iyang kinabuhi. Dili siya affected, wa siya maguol, wa mahadlok, wa mabalaka, wala ra gyud. Nganuman, matud pa niya, di man gyud siya mobasag newspaper. Di po gyud siya mubasa, o di po gyud siya maminaw og radyo. Mo nga wa gyud siya nadungog nga bati batok niya. Mo nga malipayon gyapon siya sa iyang kinabuhi. Maigsuon sa ato karon nga katilingban, dali ra kayo ang pagkahibalo sa mga balita. Mo-open lang ka sa imuhang cellphone, moadto ka bisag asa na yung mga news. Ug ang mga news kung imuha sila nga dibdibon, makuyawan ka, mahadlok ka. Kung di nimo gamiton ang imuhang utok, normal nga doon na gani mga lahi nga mga panghitabo sama ni atong na sinati karon,
murag mahadlok gyud ta, makuyawan ta. Mao po'y nahitabo ni Pedro. Si Pedro sa diha nga nakita nila ang Ginoo nga naglakaw sa tubig, nakuyawan siya. That's not ordinary, that's not usual. But then sa dihang naklaro na niya nga, uy, ang Ginoo man diay ni, ihag yung i-sure ba, ikaw jud na Lord, kung ikaw jud na, palakta ko no sa tubig. Nilakaw siya. Sa diha nga focus kayo ang iyang attention ngadto sa Ginoo, nakalakaw siya sa tubig. Pero sa diha nga niling-ilingi na siya ug nakita niya ang dagko nga mga bawd, ni hinay-hinay ug unlod si Pedro. Mga igsuon, kung mo-focus ta og maayo sa atong attention ngadto sa Ginoo, bisan unsa pa kadako ang mga bawd sa kinabuhi, ang mga balod simbolo sa mga problema, ang mga balod simbolo sa mga bati nga mga kahimtang, mga sitwasyon. Pero bisan naa pa na sila, kung focus ka dito sa Ginoo, di gyud ka maunlod, di gyud ka malumos. Ang mga apostoles nahadlok sila pagkakita ni Jesus. Apan unsay gisulti ni Jesus, ayaw kamo kahadlok sa lain nga bahin sa ebanghelyo, mingon ang atong Ginoo. Do not be afraid. Fear is useless. Ang kahadlok walay gamit. What is important is trust. Kana bitong mga doktor nakamatngon jud go sa emergency room. Dunay tawo nga nagisi ang iyahang tiil, duna paa rather, duna po'y tawo nga hapit na maputol ang iyang tiil, pero gatan-aw ko sa mga doktor wagid mahadlok. And they were able to solve the problem successfully tungod kay wa sila mahadlok. Ang doktor yano ra kay nga ni pasirit og umbot unsa toy gipasirit nitong samad nga porting dakua. Nga wa gyud siya, mura ra siya gatahi og sinina as if dili masakitan ang iyahang gitahi. Dako kayo nga tahi. Yano ra kayo pud nga niligwat ang usa ka doktor didto sa usa ka bala nga nisulod. Ug tungod sa iyahang kaisog, naayo ang mga pasyente. And so therefore, we should never be afraid di ay kung pananglit bisan pa man ug moabot ang Delta variant. What we are supposed to do is an intelligent approach to problems, meaning to say atong gamiton ang atong mga utok. The doctors, they were using their intellect. They did not allow themselves to be overwhelmed by negative feelings, by fear. They took courage. Nagmaisugon sila sa pag-atubang sa mga sakit o sa mga disgrasya, sa pagtahi sa ilahang mga pasyente nga nasamdan. Ang uban, hapit na babali ang liog, isog sila. Ang resulta, nangaayo ang ilahang mga pasyente. Our Lord admonishes us today, do not be afraid. Fear is useless. What is necessary is, number one, intelligent approach to problem. Kana bang gamito nato ang atong utok sa pag-atubang, sa pagsulbad sa problema? Dili unta ta malumos sa atong emotion nga kasagaran dili makatabang sa pagsulbad. And secondly, is our firm faith in the Lord. Kana bang atong lig-on nga pagtuo og pagsalig sa Dios. By the time nga ang atong pagtuo og pagsalig sa Dios mohinay na gani og kaupos, diha musod na pod nga hapit na pod ta nga malumos sa atong kahadlok, atong kalisang, sama ni Pedro. But then since the Lord is very good, when we cry out to Him, Lord, save me. Ginoo, luwas ako, kay hapit na ko malumos. Si Jesus, iyahang tulid ang iyahang kamot, ug kuhaon kita niya. Meaning to say, in every situations, no matter how difficult that might be, the hands of the Lord would always extend to us. Dili man ok-ok ang kamot sa Dios, nga dili na kotob yung kamot, nga dili maka-reach out towards us. We should never forget that no matter how ka-critical o kalisod o kahadlok ng sitwasyon, do not be overwhelmed by fear. Always duha kabutang atong buhaton, use our intellect, and always our firm faith in the Lord. Mawala ra na siya